Kumusta na ka to kung agaw nga bayot, no? Unom na may kabulan nga wala nakita ato ba? Ang trainer ba itong sundalo? Tang ina. Ako arabi atong dukol-dukulon sa una. Mo pa dito kung gidalag kining CR. May tag makita na ko to makamingaw po no bisan pag ingato siya ba makamingaw sat. Dagham gumi kaagya to. Kamingaw. Uy! Yot! Siyot! Papusil ka? Grabe, dito naman ako. Tamsa. Ikaw mo sa una, no? Ikaw mo sa una. Ikaw mo ba? Oh. Tama din, no? Dala, pamagay ka CR sa una. What? Ay na nag-istoryahan ang kuhan niya sa una. Kaya kita lang kakaroon. Yagi na kong bayot. Na! Ayaw, amisya, mas siguro ka. Kung silunti ka ng Curite City na karoon. Ay, sir, salot, kunin mo kay sundalo naman ka. Sa, ano ako, pagsalot? Ay, saan de? Anak! Ano ba? Sige sir, anak de. Sorry. Araw ha? Ates, mura mamuna ay. What? Taro. Tama yun kay. Mapusilan ti karon. Bitaw tinuod bitaw. Sundalo na bitaw karon. Ikaw ko Southern Luzon. Ay, ito training. Buangat tong amigo na to sa una ba, di ba? Amigo to ba, do ka buhok? Oh, nya, so yung problema nila. Sundalo naman yung kaka. Sundalo na. Kasi gusto, makatabang ka ato nila ba? Why, problema na. Gwapo mo ka to. Aw na po to, itsura. Unsa din ang action makiyay. Unsa din ang kulang na sundalo pag gupuhay na. Kailangan na, gwapo gila sila. Kaya, ginahan mga track mo mga kuhan ba? Bitaw tama, bitaw. Ay, na ato'y porma. Na ay lawas. Sakto matso. Ay, sus probinsya. Ano? Ano mo dot? Sige. Ay, lang ako pagkaya. Isang number mo eh. Oo. Ay lang, katabang taong ka. Kontakan ang number ako niya. Amo ni mo ang calling card. Oo. Sige, salamat kayo. Sige. Oh. Ya. Ay. Sige ka. Sige. Sige. Matay. Si Miduda gyapon ko atong pagkalakawa mo kay ay man. Grabe paitan ni watay trabaho. Oy. Bro. Mau lagi. Apply tanig saman. Mga kontraksyon. Hindi lang mangita tag nat signatay kaila mga lakas dito sa gobyerno ba. Oh, mayo. Way. Oh. Mau lagi ni panahon na bay pati paita Sa mura man taon mo rig balay-balay ning bagnutan ino. Wag mi nilin trabaho no. Trabaho lagi. May trabaho ba? Wala may bangko dire. Wala lagi. Lingkod lang. Bisig na kay kaila di abay. Kung saan naman mo ron sa may trada niyo ron. Tambay lagi. Grabe po. Agin mo ba? Lingkod nila kakahuyan. Tama kay bay. Unsa man na? Kay hinom mo atong gagaw na tong bayot katong gidala na ko siya ba? Oo. Katong gidala ni mo sa nag-CR. Oh. Ano naman bayot na ron? Tama. Bayot dili oy. Sundalo na. Isa kabalaan niyo. Ay no. Unom kabulan nga wala may nagkita pero pagbalik ba wala siya lagi kubay kaysa una bayot man to di ba? Oh, kiay man to. Oh, na karon sundalo na. Tama kay kaila kini mo to. Tama kayo bay kay karon nag-hire sila og sundalo. What? Sige. Trinidad. Bro. Okay. Labo ka trabaho ikaw na bahalag tawag ato niya. Tama kaya mo ko number ni. Oh, Trini mi. Sure man yung mo. Oh. Automatic Trini mi. Ang pangita ka ba niya sa requirements ito kanang gwapo? Napo gino yung pagkagwapo mo. Macho. Macho niya. Butod. Ihiyak-hiyak lang gamay na imong tiyan niya. Okay ra. Hindi abot niya. Tawagan ko. Sige. Pwede. Tanbay sa madya. Pwede. Hello daw. Mayong buntag niya. Kato yung kon ba? Nangayong gagaw niyo mo ba? Oo, kato. Kining kon ba? Katong giingon ako sa imuha nga ato ang barkada nga duha ka buhok. Na adre nagkita mi. Pastila na luoy pud taong kaayo wala ra bay trabaho. Ako sang pa trinihon diag sundalo bigay. May lang matabangan mo ba? Oh, sige. Mo ana mi karon. Asa man karapita? Sige, mana mi. Sigaw, salamat kayo. Oh, kira, mana ako tawag. Okay na? Oh, tawagan na ako. Sige, Trini mi. Oh, nano mo? Oh, automatic. Oh, Tara. Tara, mayo na apang ini sa mudaan. Oh, sige. Pwede. Ilis mudaan. Ayaw, di ba? Ayaw. Okay, go. Okay, may buntag. Mo na mo train sundalo? Yes, sir. Ay. Ikaw, bayad ka dili. Dili, sir.
Ikaw, Dili, sir. karoon ang gupit mo ha, sunod ha. Yes, sir. Gagraduate tag grade 6 wala. Ano, sir? Ikaw, Gamit ko grade 6, sir. kamalo Marta. Ano, sir? Sige, sige. Ugdan na to na Una ang step. Ala, lubot ha. Ana. Ala, ikaw, karoon nga lubot mo. Ala. Ay, linte. Ala, yun. Oh. Kawak. Yes, sir. Paso. Sige, kamu tahu. Toyo. Aba, putik kamay. Dili man ang ana ang trinis sundalo. Na, disgrasya yun. Mo ni train sundalo, bro. Lagi nagduda ko na ba. Magbayot. Tayo ni sundaluhan nga. Gusto tani ba po ang pare pataka ko sundalo ato. Pahama kita ni. Sige lang. Baba. Okay na ni. Okay na. Basta makatrabaho lang ta. Sige, let's. Okay, dapat naman doa. Ginahan ko siya doa. Ah, sige, salamat kay sir. Oh, bora to. Sir. Dapat preparation road. Sir. Sige, sige. Hari ka tulong, sir. Ano mas pagkutanan diha? Salamat, sir. Nani kakita ning sundaluha ba? Mao lagi. Delikado na lagi. Gilang. Mura mag-double blade ay. Ay, salamat bro. Matupad na dito pangarap sundalo gyud ta. Matupad lagi itong pangarap ng taon. Katrabaho taon tani. Nawa. Unsa naman? Unsa na mi si sir? Ano maayo na ibuhat eh. Napatay na. Duda Agay jud ka. kani. Nya, palpak atong sundalo ani. Unsa na lagi pa? Oo, magbayo. Ha? Nagawat mo yan. Di ta magsundalo eh. Sundalo Patay. ka. Na, di na mo tulong. Uli na ko. Paalam niya.